DXDC Radyoman Report. Gipasabot sa Islam community sa Davao City nga wala nila gikalaban ang sibisan kinsa sa komunidad kung dili gikondena lamang nila ang dautan nga mga buhat. Atol sa gipahitabong Muslim Conference for Peace and Solidarity nga gipangunahan sa Darul Ifta Wadawa Region 11 Association, ilang gibutyag nga humanity o human rights ang ilang giprotektahan mapa Muslim, lumad o Kristiyano man. Gihatagan og katinawan nga aduna may mga Muslim nga nagapaluyo sa mga kasamok sa nasod apan dili angay tawagong violent religion ang Islam. Tungod gitudlo pinaagi silang balaod nga dili angay idamay ang mga bata, tiguang nga mga babae, lakip na ang mga simbahan sa mga away. Subay sa Israel-Palestine conflict, gibutyag usab ni National Commission on Muslim Filipinos Davao Region Chief of Cultural Affairs Sami Buat nga immediate ceasefire ngilang panawagan aron sa hingpit maundang na ang gyera o wala na yung mga sibilyan, ilabi na ang mga bata nga mapagan pa. In solidarity with all other people, tayo'y nanawagan ng kapayapaan at lutasin, bigyang lunas kung ano man ang sigalot, ano man ang problema sa mapayapang paraan. Kaya we are calling for a peaceful resolution. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman Ivy Paridot, Tatak, RMN. At RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.